Nakalaag na ba mo diring dapita? Mauni ang Coral Reef Beach Resort. Nindot kayo dere o bugnaw kayong palibot. Daghan pagyug kag mga kahoy no. Nya kung gusto ka magsugba na ay tay sugbaanan dere na hugasanan. Ug ingani kanindot ug makita nimo ang palibot na perting hinlua ug makita nimo diri nga naay duha ka CR lalaki ug babae no. Nindot gyud ni siya diri nga lugar kay mingaw nya naay kubo-kubo diri naay second floor diri nga kubo bugnaw kay ni siya higda-higdaan naay duyan ug naa pa gyud kining murag kantin ba kay daghan tay og lamisa diri ug naay mga bangko pwede ka diri mag video no ug naa poy limnon diri sa rep kung gusto ka magkuha basta na lang kay pangbayad walay problema nya makita nimo ang palibot diri naay mga balay-balay diri oh nya kung naa kay mga amigo kauban nimo pwede sila diha maghigda no matulog magdula-dula o magunsa man gani nya makita nimong dagat diri no nga perting tinawag gyud ang dagat diri nindot kayo siya liguan no kay bugnaw kayo kay tungod manggod sa kahoy diri nga dagko kay mga kahoy ba nya makita nimo diri na siya mga bulak nya kung mangutana mo sa ako akong pilay bayad diri wa jud ko kay balo kay igo ra gyud ko ni kuyog ta nimo diri nga naidagko kay mga baliti diri oh grabe kadagko ning baliti ani ligo tata muning kubo-kubo o nga naay taas no bugnaw kay higdaan diri kay kawayan ba mura kag nibalik sa unang panahon gani nya makita nimo ang palibot ba nga perting bugnaw mas yung panan-aw kay tungod sa kalandong pud sa palibot pag naday baliti no nga kahoy no pati gyud ang landunga sa palibot ba nya madunggan pa gani nimo diri na apay mga tingog sa langgam grabe kakugihan ni tatay no nanagat gyud siya nya makita nimo diri na murag banana boat na siguro ni giguyod gani siya sa speedboat no alingaw kayo sila diri ana kanindot diri kung hunas ang dagat dili kay siya layo nara gyud siya sa tungod ug makita na kumigo lingaw kay sila sa pagtiktok diri o nya na ang nakanindot diri kung diri ka maglingkod tan-aw kay nimong tibuok Davao no makita nimo diri nga piting tinawa ang tubig ba nya kung gusto ka magduyan-duyan na adya sa ilalom sa kahoy nga perting bugnawa diha banda ug naay mga bata diri kung maligo di lang gyud kumpiyansa kay perti manggong laluma diri sa unahan gamay no nay na maligya diri gisda ganina akong ipangutana kung pila ang kilo sus mahal man gyud ay gihapon no bisag na diri lang gikuha banda sa duol diri na ko nakita nga akong amigo nga lingaw kaayo naligog dagat ba dugay kay ni hawas siya shout out day kay Tuper Sumbo ni daga na siya og niambak pag yun dito nga perting laluma diha nya sulog pag yun kaayo diha banda no waray problema sa iya mo ambak day kay hawod man pud ay mo langoy ning bataan nya gimingaw na po nagligog dagat